gusto niyang ipadayag og unsay husay nining atong tulumanon. Dahil salamat Matsok, may gabi sa tanan, paminaw, labi na des kabisayan Mindanao, labi na des makalong itin, and dahil sa mga kauban na to din ha. Mayong gabi kanyong tanan, taga Marigondon. Mayong gabi, labi na si Ernesto Roses, kanunay yun nagtungaw sa ilang radyo anong rasa. Mayong gabi, Brad. Ang pangutan na Brad Chok, nag-ingon. Ang Katoliko, nag-ingon nga, gitabangan sila sa daghang tinuuhan o atake. Kay ang ilang gipanudlo, mga kabakakan man. Kay ang Katoliko, labi na ang CFD, nagtudlo og sayop og wa mabasa sa Biblia. Sayop kay dili man pagpulong sa Dios, dapat pulong sa Dios. Lagmit ni sila maimperno. Pinadayag 20 bersikulo 8. Unsay katinawan ni mga pangutana Brad? Ang atong katinawan una sa tanan, mao pagsusi sa ilang mga pahayag nga ang mga pagtulunan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, mga sayop o kay sayop man kinimo isa ka pagbudhi sa Dios, ang Dios sa kamatuoran. Kay kitang Katoliko matud pa nagalapas o nagtudlo sa pagtulunan nga nasupak sa Ginoo o nasupak sa balang kasulatan. Usa sa mga katarungan nila mao ang pag-question nila kay naamagod sa Exodus 20:8-11. Ningon ang Dios, mao kini ang sugo muhata sa unom ka adlaw ang imong buluhaton, apan ikapito adlaw ang igpapahulay. Ikapito adlaw ipapulay mao nang Saturday, Sabat. Unyang Iglesia Katolika nag-ilis, nagwakli sa nasuwat sa Biblia nga ang igpapahulay ikapitong adlaw sa semana maong Saturday. Busan dakong pangutana, gipulihan man sa Iglesia Katolika o Domingo. Doon na ba'y mabasa sa Biblia nga Sunday, the first day of the week, is Sabbath? Doon na ba'y mabasa sa Biblia nga ang unang adlaw semana Domingo igpapahulay? Kay wa sila mabasa tinuod gyud nga nagtudlo ning Iglesia Katolika mga doktrina nga wa sa Biblia. Nga atong tubag na mabasa. Kay malagmit ang atong makaigsunan, wala makapakli, wa maka ito sa ilang pangisip sa pagpangita. Nya man na sa Leviticus 23:39. Nagingon ang Dios, ang unang adlaw sa semana, sa may unang adlaw semana, Domingo, maong usa ka adlaw ipapahulay o guway buluhaton nga bugat nga paghimuon o adlaw kini sa pagsimba, ang unang adlaw sa semana. Tanawan no sa kalendaryo unang adlaw semana, Sunday, Domingo. Ngano kay sa Hebreo Kapitulo 4, versikulo 8, nangingon kung si Jesus naghatag pagkapahulayan, dili na magisgot og laing adlaw. Kaya nga adlaw nga Sabado, Exodus 31:14-15, way nakatuman pagka-istikto sa maong balaod sa igpapahulay. Maglakaw kay punimong imong lakang kay musaylo patyon ka. Kung mamunit kag kahoy, igsusugnod sa adlaw Sabado, patyon ka. Ug naay mabasa sa Numeros, nga dunay usa ka amahan nga namunit og kahoy sa adlaw Sabado kay ihikay sa pagkaon, kay gigutom ang iyang pamilya. Gidakop o gibato hangtod namatay, kay namunit og kahoy sa adlaw Sabado. Naay panultihon sa karaan nga ubi ratio legis sisat, lex sisat. Kung ang kahulugan o katuyuan sa balaod, wala na matuman kanang balaura pagapahunungon. Ang Diyos mismo mo ay nagmando siyang kaugalingon nga ngano ipapahulay nga Sabado, way nakatuman tungod sa ka-istrikto ni Nehemias 13:18. Bisan ang mga katigulangan, bisan ang mga patriarka wala katuman. Nya sa Ezekiel 20, versikulo 21-22, bisan ang mga anak wala katuman. Mao nga sa Oseas 2:11, Oseas 2:11 ug Isaias 1:13, ang Diyos amahan nga mo siya mingon,
Pahunungon ko ang iyang ipapahulay nga Sabado. Wala ko'y kalipay silang panagtigom. Akong pahunungon ang mga ipapahulay nga Sabado. Musa tinaw, nga ang Diyos mo ay magpahunong sa maong ipapahulay kay way nakatuman. Tungod kay way nakatuman, ni hunong ang katuyuan sa mong balaod. Ubi ratio legis sisat, lex sisat. Kung nagkahulugan sa balaod na wagtangon ka ng balaora. O gipahunong sa Ginoo. Mao nang naghisgot na og laing adlaw. Kay kung si Jesus naghatag pagkapahulayan, dili na maghisgot og laing adlaw. Hebreo 4 bersikulo 8 ug unsa nang adlaw? Adlaw sa pagkabanhaw ni Kristo. Mao nang mabasa sa Leviticus 23:39. Unang adlaw sa semana, unsa man na? Domingo. O mao nang pagkabanhaw ni Jesus. Leviticus 23:39. Ang unang adlaw sa semana, usa ka adlaw ipapahulay. Usa ka adlaw sa pagsimba o pagtigom, walay bugat nga buluhaton nga himuon nini. Unsa nang the first day of the week? Unsa nang unang adlaw sa semana? Domingo mo nang pagkabanhaw sa Ginoo. Mao nang gipuli ang adlawng Domingo kay ang Sabado way nakatuman. Nahunong ang kahulugas balaod. Busa pahunungon ng balaora. O ang nagpahunong maong Diyos. Nasa Proverbio 8 bersikulo 7-8, ang Diyos nga siyaw ay mingon, kung ako mamulong tinuod na, walay bakak. Nga akong malitok, pulos kamatuuran. Busa kamatuuran ang pag-ingon ni Yahweh nga Diyos Amahan, pahunungon ko ang adlawng Sabado nga igpapahulay. So, mauna nga ni question sila, asa man mabasa sa Biblia nga ang unang semana o Domingo igpapahulay. Ako nang gitubag, Leviticus 23:39. O niya, salamat ni Brad John Porca o arita ni Brad Rudy. Ano pa ato sa unahon si Brad Edwin Paraguso, Catholic lay minister. Tungas ni sa kabukiran pagsabwag sa may balita, mga kahulugan sa pag-ampo ngadto sa kabukiran nga di na maglusad ang mga tao tungod sa kalayo, padung spatag. Paminaw na to si Brad Edwin Paraguso. Mahing gabi, Brad Sok, o sa dili pa ko sa pangutana, greetings na ko diha sa ako ang lugar sa among barangay das tungkop Ming Lanilla, labi na gyud ang akong iyaan diha si nang Lagros Plasibi, o labi na gyud sa akong kumpare, liminister sa parokya sa Iniagan, si Brad Ili Ripulyo. Mahing pagpaminaw diha. Akong pangutana, Brad Sok, mahitungod aning nanagna, Brad Sok, nga usa ka Nigeria ni siya niya gi pagko iyala sa ning akong manghod nga to as Texas karon nag muraba og iya habang gi pasa nako og unsa may atong ikasulti ani kay nanagna siya bahin pag sa Pilipinas nga ang Pilipinas iyang giingon nga ang Ginoo no ipahantang og silot sa Pilipinas kay usa sa hinungdan nga ang Pilipinas wala na kuno mo tagad labi na sa kalihukan sa espirituhanong kalihukan unya napuno sa kinang gitawag idolatry nya iya pag yung giapil ang prostitution o labi na gyud ang homosexual kanang pakihilawa sa mga isika babae isika lalaki nya nagplano pa gyud ang Ginoo mao ingon niya ba og mura og atong dating niya murag propeta kay nakigsulti niyang Ginoo nga mangita kunog leader ang Ginoong ipuli nga dili kurap murag iyang gisakyan ba mao nang gikastigo niya karong bag-o sad ipost na sad siya nga duna kunoy magnitude nga 8.0 nga kusgon umaabot akong pangutana ni Brad Sok kini ba ang nagtagna kanang unsa may atong ikasultian ni Brad Sok niya ang pangutana nako nga gitugot pa banis panahon karon sa bag-ong tugon nga naay magtagna kaduha akong hatag og pangutanan mo Brad Sok kun kinsa may katapusang propeta sa bag-ong panahon atong last prophet ba ang giingon diha sa balaang kasulatan mo na ako pangutana Brad Sok. Ato'y katubag bahid sa prophecy kung panagna nana sa Ebanghilyong giasoy ni San Mateo nga ang katapusang panagna ug managna mao ang usa sa mga tinunan ni San Juan Evangelista
ang mga tagna kutob na ni San Juan Evangelista. Kung mga tagna nga dunay labot og kadugtungan sa ginganlan og doctrinal prophecy, mga propesya nga naglangkob sa mga doktrina kon pagtulunan. Pero kanang mga eventual personal prophecies, doon na bayay mga gitugutan sa Ginoo niya na. Pero kining usa ka Nigerian nga iyag yung gipili ang Pilipinas nga dunay mga katalagman, dili ba ang Pilipinas na dunay nasod nga dunay katalagman? Hapit na ng nasod sa kalibutan. Doon na mga katalagman nga ipadangat sa kinayahan o nga gitugot sa Ginoong may tabo. Lagi kay mabasa na sa Biblia sad nasa Jeremias 29:17. Nga sa diha nga maghinubra na ang kasalanan sa mga tao. Naghinubra sa tupadaghan na kayong pagpakasa. Ipadala ko ang katalagman. Kisgutan ang bagyo, linog, baha, uban pa. Bisan ang gubat na nga panghitabo na sa laylay mga nasod. Dili lang kay Pilipinas. Busa dili nato ingnon nga ang Pilipinas maugyoy na tumong sa nag-awas gikan sa baril sa kinayahan na puno ni awas na. Ang Ginoo nahigugmasad sa Pilipinas. Kay din gani matud pa sa sinultihan sa Hebrewanon nga dunay latos ang Ginoo kay gigugma niya ang iyang gilatos aron nga adunay kausaban og pagbag-o kay mulatos man ang amahan kun dunay kasalanan og sayop ang iyang anak. Mao sa nag-Dios. Ato nang dawaton sa dakong pagpaubos o kanang mga pagnagtagna-tagna dili sa ta magpalabi o maingon nato pagpailawom niya na. Kaya sa 2 Corinto 11:23 doon ay mga manalagna nga magpaka manalagna og ingon sa mga anghel sa kahayag pero anghel diay kangit-ngit. So dili ta mo dali sa pagpaanod ni ana. Hinoon padayonon nato nga atong makanunayon nga pagampo, panlimbasog, paglikay sa sala kay kini mo rin makahupay o makapahunong sa gikalisangan natong katalagman. Mo na ito ipaambit sa may pangutana ni Brad Edwin Paragoso. Kaya isunod nato si Brad Rodi Racasa. Salamat Brad Sok ug maayong gabi sa tanan natong listeners ning atong programa Katin-awan sa Pagtuong Katoliko. Labi na gyud sa Bamboo Village, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni During Nakurda, Merlo Gukong ug ni Dondon an Sani Racasa. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Aritas kasulatan Brad Sok sa gipadayag 22:5. In the throne of God there shall be no more night, and they will not need lamps or sunlight, because the Lord God will be their light, and they will rule as king forever and ever. Sa Binisaya pa, dito sa gingharian sa Dios, wala na'y gabi ug dili na sila magkinahanglan og masuga o kahayag sa adlaw. Kay ang Ginoong Dios mao na may ilang kahayag. Gipadayag 22:5. Sa Salmos 99, tudling 6, Moses and Aaron were priests, and Samuel was one who prayed to them. They called to the Lord, and the Lord answered their prayer. Si Moses ug si Aaron, mga pare, misangpit sila sa Ginoo, ug gitubag sa Dios ang ilang mga pag-ampo. Salmos 99, tudling 6, klaro kayo gidungog sa Dios ang pag-ampo sa mga pare. Sa Malakias 1:9, nagkanayo na sad ang mayong balita Biblia. Karon kamong mga pare, sulayin ninyo paghangyo ang Dios nga kaluy-an kamo. Dili tubagon sa Dios ang inyong pag-ampo ug inyo ra kanang sayop. Malakias 1:9. Akong pangutana ni Blacksok, wa ka ni magkasumpaki Blacksok ang Salmos 99:6 ug Malakias 1:9. Paliw ko na kog patin-aw ani Blacksok. Ang atong ikapatinaw niya na Brad Rodi, mauning prinsipyo patakaran sa Ginoo. Nasa panultihon 15:29, nga nagingon ang Dios kanang usa ka tawo matarong buutan
nagpuyo sa kinabuhi nga malinis. Kunon sa man ang iyang pangayoon nga maayo, maminaw ko kaniya og ihatag ko kaniya tungod siyang kamaayo o katarong. Muna sa at Ginoo. Nya sumpay, pero kung doon ay mga taong nagpakasa, naghimog kadautan, mangayo kanako, balibaran ko, og dili ko ihatag ang iyang gipangayo. Muna kini mo itamdanan og prinsipyo sa Ginoo. So kung doon ay mga pare nga sa ilang ka buutan og kamatinumanon sa ilang katungdanan, og kamay ng puon, matarong. Aw dunggo na sa Ginoo. Muna mabasa nimo sa Malakias Kapitulo 1, Salmos 99:6, nga si Moises ug iyang igsoon si Aaron dungog sa Ginoo gihatag silang ipangayo kay buutan man. Pero sa Malakias 1:9 nga nangayo itong mga pare og pabor, gibalibaran kay nahug sila sa patakaran nga dibalitad nila ang pulong sa Dios o kaha naghimo sila mga pagsupak sa kabubuton sa Ginoo. Mao tong mga pare nga Judaism Preston. Mao tong pasabot sa Malakias 1:9. Wala dunggas Ginoo, wala ihatag sa Ginoo ilang ipangayo kay sila mga malinipason. Mao na nga wa ni magkasinumpakiay, kundili gipahamtang lang ang prinsipyo sa Ginoo. Basta mga buutan nga pare, matinumanon, dunggo niya ihatag ang ipangayo. Pero naghimog kadautan og pagpakasa, dili dunggon og dili ihatag sa Ginoo ang ilang ipangayo, labi nagdili maayo. Mao na atong tubag sa pangutana ni Brad Rudy Racasa. Nya atong tagdon si Glenn Kimod. Daghang Glenn. salamat Brad Sok. Yes. Ug sa dili pa sa akong pangutana, mayong hapon na tong tanan diri o mga gabi ug sa akong makauban dito sa Yati Liloan chapter. Dito sa social media Brad Sok, na ako'y nabasahan nga ang Dios namatay. Unya ako dili kay ko kumbinsido kay ang panudlo sa simbahang Katoliko wa joy kamatayon ang Dios. O diri ko sa Kolosas 1:15 nagingon si Kristo mao ang makita nga dagway sa dili makita nga Dios. Siya ang kamagwangang anak ug labaw sa tanang binuhat. Diri sa gipadayag 1:18, ako ang buhi, namatay ako apan tan-awa, buhi ako ug dili nagayod mamatay. Sa 1 Pedro 3:18, si Kristo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala, sa matarong sa dili matarong, aron pagpadala kanato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga tawo apan gibanhaw diha sa espiritu. Sa Juan 8:40, ang gibuhat ko lamang mao ang pagsulti kaninyo sa kamatuoran nga akong nadungog gikan sa Dios. Apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako, wala magbuhat sama niini si Abraham. Ang pangutana ng Batsok, sa unsang pagiha nga ang Diyos dili mamatay sumala sa gipadayag 1:18. Ug ang ikaduha, unsa may mahitabo nato dinhi sa kalibutan kung ugaling mamatay sa dayon ang Diyos. Dahan salamat Brad. Ang ikapambit nato niya ng imong pangutana, dong Glenn Kimod, naa sa kasulatan. Naa sa San Juan 1, versikulo 1 ngantos 4 kama o versikulo 15. Dayon San Juan, sa kasinugdanan mao na ang pulong. Ang pulong kauban sa Dios. Ug ang pulong Dios kauban sa mahan. Og tanang butang nga makita og dili makita nangahimo pinagi sa pulong. Ang pulong mao ang Dios. Ug siya ang pulong nagpakatao, nisulob og dagway sa tao, nga mao si Kristo nga atong manuluwas ug manunubos. Ang maong pamahayag, klaro kayo, nga dunay duha ka kinaiya, ang atong manunubos nga si Jesus. Na kinaiya niya sa pagka-Diyos, ang iyang divine person, Diyos, nga diha na wa pagani ang langit ug yuta. Sa Proverbio 8:24, wa pagani ang langit ug yuta, ang kaalam mauna. O kining maong kaalam dito tupad sa mahan nga nagbuhat sa langit ug siyuta, siya kauban nga magbubuhat sa mahan, kining maong kaalam. Niya sa 1 Korinto 1:23,
si Kristo maong kaalam. O gamatod pa, wa pa ganing langit, o yuta, mao na siya. O unsa man ni siya? Diyos. O nga naa sa San Juan 12:34, nagkanayon nga ang Kristo dili mamatay. Mingon ang mga taong maalamon, naibaw mi sa balaod o gamong nasayran nga ang Kristo dili mamatay. Pero naa may Kristong mamatay, mo nang iyang pagkatao. Nasa 1 Pedro 3:18, ningon San Pedro, kay si Kristo namatay siyang tawhanon nga kinaiya. Si Kristo namatay siyang tawhanon nga kinaiya. Apan buhi siya sa Espiritu. Sa 2 Corinto 3:17, si Kristo Espiritu. Busa ka ng iyang pagka-Espiritu, dili na mamatay. 1 Pedro 3:18, si Kristo namatay siyang tawhanong kinaiya, pero buhi ang iyang Espiritu. Unsa ng Espiritu ni Kristo, dili mamatay. Og kay siya, Diyos man og taong matuod, ang iyang pagkatao, natural mamatay na. Kay mutubos man, o ipaagas man ang dugo. Ang Espiritu, wa man ay dugo. Para sa hangin, wa na dugo ang Espiritu. Pero ang hangin, dili na mao ang Espiritu. O sa, maliko na to, ang San Juan 12:34, ang mga maalam nagingon kami na sayod sa balaod, nga ang Kristo dili mamatay. Sa Hebreanon 7:24, si San Pablo mingon, si Kristo buhi kanunay. Si Kristo buhi kanunay. Kay iyang pagkapare, walay katapusan. Mo sa mabahig na to, ang Council of Trent Catechism, page 52, nag-ingon, dunay duha ka kahimtang ni Kristo. Bahigo na ninyo, masabtan ninyo, nga dunay kahimtang niyang mamatay. Mo na ang pagkatao. Nay kahimtang niyang dili mamatay. Iyang pagka-espiritu o iyang pagka-Diyos. Dili na mamatay. Kaya wa may Diyos mamatay. Asa mabasa? 1 Timoteo 1:17, walay Diyos nga mamatay. 1 Juan 1:17, walay Diyos nga mamatay. Busang iyang pagka-Diyos, wa na mamatay. Ang namatay di kaniya, mao iyang pagkatao. Muna ang atong katubag sa may pagutanan ni Glenn Kimod, unya atong tagdon si Dennis Bacolod. Mayong gabi, Brad Sok, mayong gabi mga kaubanan o kanang mga suking tigpaminaw ni atong istasyon DYRF. Brad Sok, daghan kayo mga aparasyon nga nang pangitabo ni Mama Mary. No niya, pero sa mga sa kalaggan sa apparitions nga nangitabo, murag ang akong nabantayan, murag usa ra man ka apparition ni Mama Mary sa dito sa Fatima, Portugal, nga nasa mga mensahe. Kini nga mga mensahe, maisip ba nato ni nga propesiya? Kung maisip ni nga propesiya, say katapusan nga propeta. Unsa may kasulti ni Brad Sok? Ang kasulatan sa bagong tugon sa mala ni San Mateo nga ang katapusang mga tagna o mananagna mao si San Juan Evangelista, dili si Juan Bautista. Ang mga batid sa kasulatan nag-define what kind of prophecy. Nga the prophecy which is bearing the doctrinal truth, wala na, nahuman na. Nananabala ang kasulatan ng apostolic tradition. Pero kana mga eventual o personal nga mga tagna napagyapo na. Si John F. Kennedy giduaw sa ka Amerikana babae nga doon ay gift of prophecy. Niyo, Senyor, ayaw sa pagguwa-guwa ka ng simanaha kaya doon ay dautan may tabo kanimo. Mitubag ang presidente, Madam, Pangulo man ko sa nasod, Pangulo ko sa Amerika. Nga akong katungdanan, akong pagkabuhaton, whatever. Tungod kay ako, giagda sa akong katungdanan. Nyor, ayaw gyud pagpasundayag si mong kugalingon karong simanaha. Wa man tumanan sa presidente.
Ya katong mong lady prophet naga-snack sa ka restaurant, mitindog galit umihilak. Yang kauban mingon. Lanon hilak magaw sa may tabo. The president is shot to death. Mao gay pag pasundayag sa kining balita sa kining usa ka restaurant nga gisapupo ang uho ni President Kennedy siyang kapikas. And that was his death. So kanang mga managna nga personal or eventual nga real nga mga prophets ingon niya na may tabo pa na pero dili yan na doctrinal prophecy. It stops already in the time of John the Evangelist. Mao na doon na mga panagna-tagna eventual or personal. So kanang mga tagna-tagna hinoon nga mga nagdanag doktrina unya dili otorisado sa Ginoo na sa 2 Korinto 11 versikulo 23 nga daghang mga tagna-tagna sa mga manalagna o nga kini sila nagpakaroon ingnon nga sila mga pinadala sa Dios. Pero dili di ay mo nang magamping ta kay naa di ay mga manalagna tagna nga dili otorisado sa Ginoo. Bosa nga tumbuhaton pagmisyon niya na ngadto sa kasuguan og sa pagpamatuod nana sa Isaias 8:28. Ngadto sa kasuguan og sa pagpamatuod nga sa pagdula gani mga tagna o manalagna o mananambal ba kung ang iyang kinabuhi natuman niya ang kasuguan sa Dios. Dili hinapi, dili malaway, dili bastos kay na may mga mananambal nga lalaki nga muhikap-hikap sa mga private parts of a woman. Iyan na siyawa kay bastos. So usa ka buutan nga tigampo uban ang pangaliya sa magagahom nga Dios niya buutan og matarong nagpabilin pagyapon nga dunay mga tao gigasahan sa Ginoo og gift of prophecy but not doctrinal prophecy. Mo na atong tubag sa may pangutana unya mo lakbit kita ni Dennis Abarquez. Dengan salamat Bersok ug mayong gabi kanimo ug sa tanan nga nagsunod sa tuang programa Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Greetings nako ni Attorney Mark Johnson Cesar Diaz Mandawi ug labi na ni Brad Alan Tanggapan. Mayong pagpaminaw ug pagtan-aw sa live streaming. Bersok ako pangutana Bersok mahitungod ining mga panudlo sa Muslim or sa relihiyong Islam nga ang giilang-ilang Dios Bersok ginganlan nila og Allah. Unya Bersok sa laing bahin, kung ari ka sa Jewish, ang ngalan sa Dios Amahan mao si Yahweh. Unya Bersok, kung ari ka sa mga saksi ni Jehovah, ang ngalan sa Dios Amahan mao si Jehovah. Ang ako pangutana ani Bersok nga lahi-lahi man ang mga pangalan sa Dios nga gigamit sa mga lain-laing relihiyon, labi na ining Jewish Yahweh, sa Muslim mao ang Allah, og sa saksi ni Jehovah giila nila ang Dios Amahan nga mao si Jehovah. Unsa may tinuod Bersok nga ngalan sa Dios nga iyang gitug-an sumala sa balaang kasulatan. Palihog og patin-aw ni Bersok. Ang sumala sa balaang kasulatan na sa Exodus 3, 14, 15 ug 16. Nga gitakda sa Dios o gipibaw sa Dios si Moises nga motunga sa bukid. Siyang pagtunga sa bukid magpaabot ang Ginoo, although God is everywhere. But God chooses that the encounter must be on the mountain of Sinai. Mao nga pag-abot ni Moises dito, nadungog niya ang tingog, Moises, naa ka sa yuta nga balaan. Og si Moises may takubo, gihuban niya ang iyang tsinelas, og miyapa, mihawak si yuta. Og nangutana siya, Lord God, what is your name? Ginoong Diyos. Unsa may mungan? Ug ang Diyos mitubag, Eye, Aski, Eye. Usa ka na ka pinulungan nga Hebreo. Ako ang mao ako. Pero sa Hebreo, kay ningon Ginoo, ako mo ako, si Moises,
mutudlo sa Ginoo, siya mo siya. Kay mingon si Mrs. ako mo ako, manghunaw ng mga tao siya ay Diyos. Doon sa mingon siya mo siya. Iye asker iye. Siya mo siya ang pinulungan niya na Yahweh. Siya mo siya. Niya, ang atong mga higala nga mga saksi ni Jehova, ang upat ka litra Yod He Waw He sa Hebrew language nga ma-pronounce og Yahweh, ang Yod or GHWH gipunan nila og vowels. GEHO niya A. Mo sa ang Yahweh nahimo nilang Jehovah o Jehovah. Mo na sa saksi ni Jehova na. Pero ang original mo ng Yahweh, nga ningon ng Ginoo, I am who am. Siya mo siya, ang I am who am, eye aske iye. Gilitok na niya sa Diyos Amahan. Pag-ingon litukon nga, siya si Yahweh, mo na sa baba ni Moises, siya mo siya. Niya, ang litra na, upat na kalitra, GHWH, o YHWH, ma-pronounce og Yahweh. Niya, ang GHWH, gipunan sa mga saksi ni Jehova og EOA. Mo sa ang pronunciation, Jehovah or Jehovah. So, mao na ang ilang pag-usab. Pero ang original, YHWH, Yahweh. Siya nga way sinugdan ng way katapusan. Mao na ang ato'y tubag may tungod sa Christian or matuon og Dios sa Kristohanong katilingban. Pero sa Islam, Allah. Nangutana ko sa akong amigo nga usa ka taas og ranggo sa Islam. Fernandez man siya sa iyang pagka-Kristiyano. Siya so kay mo hibaw ka kanong naala na. Nakabantay ka sa Hebrew kay masama gyud ka sa libro. Eloah. Eloah. Mao na siya ang Dios. Eloah. Al-Eloah. Mao na nga ang Dios Amahan sa Hebrew. Mao na nga tapsing o bunlot sa Islam ang Allah. Kanang Allah nagikan na sa El-Eloah or Al-Eloah. Mao na gigamit ninyo mga Kristiyano. Apan sa Islam may himo ni ana dili El-Eloah, Al-Eloah, kundi Allah. Sa minubo Allah. Pareha na tag Diyosok. Si Allah o si El-Eloah, Elohim, nga mo ang ingani nyo sa Diyos sa Iglesia Katolika, Kristiyana, sa amo, Allah. Ga minubo na sa Al-Eloah or El-Eloah. So, I did not argue with him kay ni paibaw mo siya nga ang ngan nga El-Eloah mao na ngan Elohim ngan sa Diyos Amahan. So therefore nga ingot lang naghuwam lami. Pero we believe that is the name of God, that we say God. We do not say Father because our God does not have any son. Wa man lamang tuong as Kristo anak sa Diyos. So that is it. Nganong nga nay Allah. Ikan sa Al-Eloah, Elohim, ato man na. That is Christian name of the Father. Ilagi refine nila sa mubok Allah. Mao na nganong nay Allah sa Islam. Kanya atong paminaw si John Purka. Salamat Brad Chok. Mayong gabi ni Brad Alan kanang Salada dias Tubigon Bohol. So waiting laming Brad kung may nayon ta karong kalag-kalag dias Tubigon Bohol. Kay magdako ni Brad Dennis Abarques parang mo tabang nako diha og yaw-yaw ba. Pamulong diha sa atong sementere. Maayong gabi kanimo og kang taga Marugondon. So labi na sa Bible study ugba kung maayo tag panglawas magkita gyapon ta ugma. Ang pangutana Brad Chok nag-ingon. Ang Santo Niño kanang ribulto sa Katoliko nga maunay hinungdan sa linog matud pas SDE ilang gisimba unsa may katinawan ni Brad Chok?
palihog ug patinlaw ani. We are in the country of freedom. Kita sa atong nasod, doon natay hiyas nga gidahig sa ubang mga nasod that we have this freedom. Freedom of speech, freedom of religion, freedom of assembly, freedom of life. Muna na ang freedom of speech, freedom of religion. Muna kay doon natay freedom, muna nga ang imong pangutana, Brad John, mitungod sa kining Santo Niño. Nga ang ilang pagtuong, Santo Niño, usa ka Dios-Dios. Dili pa na Dios-Dios. Kayang Dios-Dios, usa ka larawan o hulagway, nga way gilarawanan. Ang atong Santo Niño, doon na may gilarawanan. Tingali, wa sila kay bawo kung siya meaning, tingali, naibaw, meaning Santo Niño. Niño, child. Santo, holy. The holy child. Sa ito pa, kanang holy child, na sa Biblia. Na si Isaias 9:6. Alang ka na to. Usa ka bata gihatagan o tugyanan sa kabalaoranan. Ang maong bata pagkatawgon og kay bulungan, magtatambag, pagkatawg og Dios nga gamhanan, pagkatawg og amahan nga walay kamatayon. Mao na siya ang Santo Niño, Holy Child, Niño Child, Santo Holy, Holy Child. Wa na nato simbaha ingon nga kining Dios, kining iyang linilok o hulagway o larawan. Gitahod na to. Kaya naa sa kaalam, size 8. Ang mga butang nga sagrado og balaan, balaan na paggamit. Aron mahimo kang balaan. Ayaw pasipalahi ang sagrado nga mga butang. Kay silutan ko ikaw. Muna nga, ang atong larawan ni Senyor Santo Niño, sagrado man na, so balaan man na, atong balaanon paggamit. Kay mingong Ginoo, imo gay ng pasipalahan, silutan ko ikaw. Nasa Salmos 74, versikulo 4 ug 9. Salmos 74, versikulo 4 ngadto sa 9. Ningon ang Dios, ang ako makaaway na nagdag maso og martilyo. Musud sila sa kong timblo, dugmuko nila nga akong kinulit nga larawan, dugmuko na nila ang akong kinulit nga larawan. Sa tubang Ginoong Dios Amahan, naay iyang isugo nga mga larawan. Og sila nagasunog sa balaang simbolo sa akong balay, templo. Silutan ko sila tungod sa ilang paghimo sa pag-among-among pagpasipala sa mga sagradong butang. Sulod sa akong templo. Na Salmos 34, 4 nga 9. Mao na ang larawan Santo Niño, doon naman ay gilarawanan sa akong nagipasabot nga naas Biblia. Mo sarili nato pasipalahan. Niya bago palagay sa bayra na ni tunga diya sa mga balita kitabo sa cellphone, sa atong cellphone, grabe nga dunay mga pagdugmok ba to o linog ang nagpabili ni wag mo unsa ang larawan ni Senyor Santo Niño. Mayroon na wala chance it was really saved, pero dili na mausad nga kitang mga Katoliko at magsimba sa larawan ni Senyor Santo Niño, ingon nga Dios kun dili tahoron lang kay kana dunay gilarawanan. Pagtahod, respect. Umoto ako gisgutan nga suko ang Ginoo nga iya mga linilok nga larawan nga gipahimo niya ni Moises, among-amonga na silutan niya, naghimo niya. Muna atong tubag sa pangutana ni Brad John Porca, niya atong tagdon sa Brad Rodi Racasa. Salamat pag-usab Dadsok ug maayong gabi sa tanan natong listeners. Labi na gyud diha sa Barangay Ermita, Carbon Market, Cebu City. Nila ni Winnie Miro, Erwin Gokong ug ni Genesis Veronica and Mary Lacasa. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Aritas kasulatan Dadsok sa Leviticus 19:28. Do not tattoo yourself or cut gashes in your body to mourn for the dead, for I am the Lord. Sa Binisaya pa, ayaw pagsamari ang inyong lawas tungod sa mga minatay, ug ayaw usab ninyo kinig patiki, kay ako, mao ang Ginoo. Sa Mateo 7:21, not everyone who calls me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but only those who do what my Father wants them to do. Dili ang tanan nga musangpit sa Ginoo, Ginoo,
makasulod sa ginghirian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan. Mateo 7:21, dili ang tanan nga mosangpit Ginoo makasulod sa gingharian sa Dios. Sa Roma 10:13, sumala sa kasulatan sa maayong balita Biblia ng kanayon. Sumala sa kasulatan ang tanan nga mosangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Akong pangutana ani ang tanan mosangpit sa Ginoo maluwas, ang usa dili ang tanan. Mateo 7:21, wa ka ni makasumpaki, Bradsok. Paliw ko og patinaw ani Bradsok. Sa paglantaw na to, Brad Rudy, diri sa contradiction. Sa itong pagtanaw, doon ay panagsumpaki ay. Pero kung nato ning ag-agon, dili ni panagsumpaki. Kaya sa Mateo 7:21, ningon ng Ginoo, daghan ang musangpit, mutawag ka na ako, Ginoo. Pero dili ko sila pamation. Dili ang tanan nagsangpit Ginoo, makasuod sa langit. Kung dili kadto lang nagtuman sa kabubuton sa kong amahan nga tuwa sa langit. Unya, nalagi siya gikutlo nimo nga nasa Roma 10:13 nga bisag kinsang makasangpit sa Dios iyang pagaluwason. Oh, natural. Contradiction na. Pero dili contradiction kay na may kondisyon ang permirong tekstong imong sigutan, Brother Rudy. Nga kadtong dili tanan nagsangpit Ginoo makasuod sa langit. Kung dili kadto lang nagatuman sa kabubuton sa Dios. Mo sa kadtong tao nga matud pa ni sangpit sa atong Ginoo og naluwas kana tungod kay ang Ginoo naglantaw nga kanang tawhana nakatuman siyang kabubuton. Pero musangpit lang ta sa ngan sa Ginoo, pero wa ta magtuman siyang kabubuton nana sa San Juan 14:12. Kinsa katong nagatuo og nagatuo sa kong ngalan, magabuhat usab sa akong gisugo. Busa ko nagsangpita sa ngalan sa Ginoo, pero wala ta magbuhat sa iyang kabubuton, aw dili kita dawato niya. Mo na mitabo niya tong nagsangpit nga Ginoo, pasudlami sa langit, palayo kamo kanako, mamumuhat og dawtan. So mo na siya nagsangpit, pero nagbuhat og dawtan, di pasudlon sa langit. Kadtong Roma 10:13 nga ni sangpit niya nagtuman sa kabubuton sa Ginoo, iya tong luwason. So why contradiction? Mo na atong tubag sa pangutana ni Brad Rudy Recasa. Salamat daw. Salamat kayo. Yabtan ita na may kay na manhuman nato ang atong oras sa pagpambit sa pulong sa Dios dinhi sa katinawan sa pagtuong Katoliko. Ya uban nato karon ya si Brad Julius ubos ato sang sangpit ni huwis man ni og buutan ligdong og very sharp may kay mo pambit sa pulong sa Dios. Ya uban nato karon ya si Brad Rudy Recasa, si Brad John Porca, ya si Brad Edwin Paraguso, si George Dennis Bacolod, niya po si Dennis Abarquez, Glenn. o si Glenn Kemod. Mao ni ang atong team karong higayuna dinhi sa DYRF. Pasalamatan nato ang Dios og dakong pasalamat sa mga talisaynon nga ang mga proyekto giapod pag-ayo. Ang tumong ug tuyo mao nga matabangan gyud ang mga kabos, ang mga masakiton ug kadtong mga kabataan. Education mo labing dako nga proyekto sa Talisay City Mayor nga ang iyang gitugyan ngadto sa mga dagko sa education. Ang Talisay City College way bayad, way tuition fee gikan sa paghuman nimo sa high school, musud na ka kolehiyo, pili lang kag kurso. Hangtod mahuman, way bayad, way tuition fee. Muna daghan kay mga estudyante. Di na maka-okupar ang mga building diha. Busa nagtukod ang mayroong mga dagko kayong buildings luyo sa munisipyo kaniadto. O mao ni ang giandam para sa mga kabataan kaya na masud sa karaan og naandan nga eskwelahan. Unya
gihimo sa niyang aksyon agad. Simbako doon ay mga katalagman sa poblasyon Talisay, doon ay sunog 34 ka balay. Pila ka simana, nibakod sila. O sa Tabunok, doon ay 24 ka mga balay na sunog. Pila ka simana, nabakod sila. O gitabangan, gialima ni Mayor Samsam Gulyas. O kada Huwebes, kuyog niya, mga doktor, mga nurses, nagdag mga tambal, na say abogado, na engineer, kaya diya sa mga barangay doon ay mga kaso sa mga away tungkol sa ilang muhon, nga abogado musay nila. Na mga engineers nga magtanaw, kunon siya nga daot diha. Labi na doon ay na, igo sa katalagman sa linog itong ni Kalitaghuad ang tinubdan nga malagbit ang daan musiak gitabang dayon itabangan dayon sa mga tao si Mayor. So kini ang iyang mga inadlaw nga nakahatag pasalamat ang ospital, way bayad ang doktor, way bayad ang tambal, o kung dunay sakit nga tuas kahiladman moadtog laboratory dako nagbayranan laboratory test gitubag na sa Mayor para matambalan ang maong tao nga mosud sa ospital nga wa mahibawag sa iyang sakit. Kining mga buhatag guduyugan usab sa iyang congresswoman wife nga mo si Ria Gulyas nga magduan sa mga duaw sa mga barangay sakop sa 1st District o gisusi unsay lagi kinahanglan. Itabangan dayon. Mga councilors, Vice Mayor Choy Asnar nagbulig sad sa mayor aron ang iya mga panginhanglan, mga ordinance madali sa pag-andam para sa justification of projects. Salamat kayo. Pasalamaton ng mga Talisay. Ang Diyos magapanalangin nato. Pasalamatan ni Julius Kaputulan, ng atong engineer. Ang atong manager mo si Brad Rubin Bertusio. Ang atong manager karon sa DYRF Radio Puwersa. Yang uban nato si Dong to sa pikas sa Dunong Lapid. Dunong Lapid. Dunong Lapi, di Lapid. No? Sorry, Dunong Lapi. Salamat kayo. Ang atong mga kaubanan, pasalamat usab niya itong naminaw kanato. Ang Diyos magapanalangin. Doon na day mga pangutana, Bradsuk. Kadto pang libro nga Armadura, katinawas pagto taming o argumento kaagis mga santo sa na maron may katultol. Kung madto kas katedral, Cebu Cathedral matubang ka dapit to na building ang Cebu Archdiocese Book Center. Na ng libro nato. Ang Armadura Divina katinawas pagtuo na ang kaagis mga santos taming argumento o guban pa. So anha na nimo makita. Nya ato sa greeting sa atong mga kaigsunan nga nitabang nila ni Sister V. Barino, Brad Lito Barino, si Cesar Lindo, o si Brad Julius Lawas sa San Fernando. Si Julius, yes, Kaputulan naman. Salamat kayong Diyos, magapanalangin nato. Tagpo tapuhon ng atong tulumanon, katinawan sa pagtuong Katoliko. Amen.